Yo, what's up mga idol? This is John Felg of J Pro Films Production ug ako ipahibaw ninyo ang 5 ka klaseng palautang. Okay. Kitang tanan, dili gina tumalikayan nga makapangutang ka. Samot nagmaglisod ta, wala tay kwarta. Unta, kung makapangutang mo, dili unta nato kalimtan. Siguro, kalimti na lang ang imong ex, ayaw lang imong utang. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Number 1, the magpakiluoy. Sila ng mga klaseng mangungutang nga drama-dramahan ra ka para lang makautang. Lupig pa'y mga artista kung maka-acting. Maiki mo drama? Bay, pangiwa ako nimo bay. Oh, unsa man na bay? Ani man ni bay? Dilantan mo gyud akong igsoon. Wala mo jud kay kapalit tambal bay. Wal mo ano mo. Sige na bay. Amigo ba ta bay? Muloy sa tinako bay. Unta masabtan ko nimo bay nga pobre ra kay mi. Ano na to? O sige, pila man ha? Mahanap. 2,000 lang bay. Oh, bantay din may lisa na. Kung magpailad ka, amaw ka. Number 2, the balik-balik. Sila ng mga klaseng mangungutang nga kung imong paninglon, puwerteng daghanag mga rason. Pabalik-balikon biya kag paningil bisag nakasulay kwarta. Bay, diyan naman ka. Ganira sa pangita nimo. Naako sa tang silingan bay. Nya bay. Naako diri para maningil si mong utang. Hello bay, wala pa biyo ko sweldo. Akong kwarta bay, igor ako ipa-check up sa akong manghud. Kaya sakit ba akong igagaw? Kung hospital mga akong lula. What? Lagi bay. Pwede sunod na lang. Balikan na lang kung ganang ko kwarta. Lagi bay. Ayaw ko pala ka bay. Mabayad lang ko bay. Amigo biya to. Ang nakapait, perting kusugang musugal. Bangka didto, bangka diri, bangka sa tanang mga barkada. Ug makatungit, dagko bikig mga mata. Number 3, the may amnesia. Sila ng mga klaseng mangungutang na kung imong paninglon, maglimot-limot din na sila. Magingon-ingon, ha? Asa ato? Ha? Sus, bagga gignaw ang animal. Bay, pila naman kasi mana nila bay. Hindi ko magkabayad sa utang. Maningil ko nimo karon mi? Ha? Buka sila ti. Ano sa buko ng utang nimo? Katugon lang huwam ka na ko sa unang kwarta doon, kaya gusto na ka magpatuli. Para sugto na kasi mong crush. Di ba, gusto biya ka magpatuli biya, pero wala pa kay kwarta. Pero wala mo ko ng utang nimo bay good. Pero wala jud ko nakapangutang ato bay. Kalimot po jud ko ato good. Wow, so nakalimot na ka. Oh bay, nakalimot ako bay. Never mind to bay. Never mind. So, kalimot sa kagpatuli. Isot pa ka. Number 4, the World War. Sila ng mga klaseng mangungutang na kung imong paninglon, magsuko-suko, mga maro gid ning mga tawhana. Awayon na kanila. Inig kahuman, impas na. Pastilan. Bay, kumusta na ka bay? Okay naman bay. Bagay nakalaag ka di bay no. Wag mo makalimtan to mag-amigo bay no. Oh bay. Wasa ko kalimot ka na kay utang ako. Mao maningil ako nimo karon. Unsa? Okay utang mo bay? Na mo good bay. Dugay na biya nga wala ti ka na paningil. Unsa? Uy patay gutom ako sa sumuka ko wala kwarta. Mo ka suway pangutang nimo. Usa pa sa kadagan ko kwarta, ngutang ko nimo. Shit. Hello, grabe ya. Maningil lamang ko. Nakayong pa man ko nga na kay utang na ako good. Hawad na amigo. Kato na sakpa kasi mo uya nagtan-a kay bull. Insanyan ko na to. Ako. Kato na sila ka. So nagpakang baka ka nagdato. Di ba tabangan ka? Wa ka pasigilin ako. Hala, pagpatay na lang mo, di bitaw mo igsuon. Number 5, the invisible. Sila ng mga klaseng mangungutang nga kung masugatan ka, dali ra kay sila mawagtang. Dali ra kay makaikyas. Biglang liko ang animal. Maglikay-likay pa. Tulo ka na nga sa mga chicks niya. Sabi, bisa alam mo, ato ta. Gwapo di ba? Gwapo pa dito eh. Nag-crush yung dito. Dito. Oo ha. Tayo lang bilang mo, lang ganito. Mga oh, nakita ko mga baby girls ito. Talaga, baby girls ito eh. Naggan kayo. Hindi nga magmahay. Kuya daw, sure magana. Lagi nyo, kami rin istorya sa imong crush. Buwa mong gagod. Di ba? Nyo? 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 Saan mo siya? Nyo? Hugtang mo yun. Saan ninyo eh? Hugtang. Atay na po nanigil sa utang eh. Stiga agad eh. Kamu, nabo mo'y kailangan kusukay mangutang? Para makabawas mo, ay napaglangay. I-share na. For more videos, please like Open Vines.